Hello guys, majong adlaw ni jung tanan. So karong adlaw day guys, di amis si mayor sa terminal kay muuli mig Alicia guys. Dan na may sakyanan guys, so may ban good pa bredong sa Alicia. Kay Gabaju. Kanirbahan ini nganing sakyanan ni. Ha? Nurimar. Ja niapit day ko kuan guys, Altoras kay ni palit ko og cake ni Reverse. Goldilocks lang, kay malas. 33 Gold Deluxe, bahalag mahal man po na hagang ijaan sa ganahan. Dito guys, kaniyang mong pag-uli awa Ewa. kanang naay was tire kahibaw nga muuli ko. Yes. Surprise ni guys kay chat ni gabi ining si nga lamay ta kunog na ako kay manggipuwak kuno mi ug sanina kay birthday lagi ni Jam. Great day kog happy birthday ni Reverse, ang tita nga grabe ka hampuong ka jo. Long live. Wish daw nga maadyo na ta si just ijahang sakit guys. Aja guys. 33 na si ijang edad guys da 33. Ta AI 33 na taw. Was hard. Was hard kuno guys, pero hapit is mayor makada. Di ba was hard ag lumiro? Ya, pero to guys, kita guys inigabot na mo sa bay. Uy, bayan. Gada pa yung pabuwak-buwak guys dia. Ning palit ko gapon datos dis ato na palit yor. Mura jag tinuod guys. Oh, sa DIY. Mura jag tinuod. Duha ni siya guys. Pabuwak. Tay dugan na ba pud may wa nakakita. Isay. Wa nagkakita. Abay buwak ka tinuod Giputos. Dapat isa guys da. Ja mapuslan man gihapon ni kay ihad man ni sa lamesa. Plastic ni siya guys. Surprise ni Reverse. Si nanay wa pud kay baw muli ko. Tujo, gitujo. Wa di na kahibaw. Wa di na kahibaw. Baw laman tos may ding mayor ug na bay na kahibaw. Diyan na pa ibuwak niya ti Joshua da. Iputo si Silupin. Salamat ka dyan ni mga ti Joshua kay kitagamin ni mo buwak. Kari. See you, Reverse. Reverse day. Kamutanan. Diyan ba na to guys. Kita-kita tayo. Nagabot sa bahay. From Ate J. Love the eye. Isa singgit na. I love you. I love you. The Reverse. Gato ka lang. Ano ba? Adi ka dito, di ka dito. Dara mo. Video makapag ka. Asa na mo kayo kami lang suman. Sige na, okay na na. I love you, ma. Dara kay luwagas na nga. Ano naman? Bawal? Birthday din na. Tapaday, tapaday. Pre na. Sige, pre. Sige sa mga pre. Sinanay, sinanay. Mami. Pero pre, sige na. Sige, magsaba na. Hindi na magsaba kayo. Gampo ka. Video nga tang mata. Amang langit nun nga amahan. Dagang salamat Ginoo sa panahon niya mong gihapon karon nga kami magkahiusa para i-celebrate ang birthday ni Terry ang giampo Lord nga ginang birthday mo pangdugang daghan ka adyo bisan og naday sakit karon nga gibati ang gi-pray Lord nga imo kaning adjuhon o wagtangin gini kay ikaw ra may among doktor pinakadabis nga doktor amang giampo Lord nga si Terry mo tagan og dugang kusog para fight ni Jab mga battles nga izahang gipang atubang karon nga makaya ni Jab bisan og lisod guys tagdugang kusog Ginoo og guys si Jab og kalinaw og kalipay og among pamilya Lord hangyang po nga tagaan gud nimo kalinaw og kini mga pagkaon ko ng Lord nga mga asawhan ta mo ning panalanginan og imo pa kining dugangan mga grasya og kining tanan hang giampo pasalamatan sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo. Amen. Happy birthday, Ter. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God
God ever bless you. May God ever bless you. May God. Kana una nay. Happy birthday to you. Salamat, Lord. Sa tanan-tanan. Happy birthday, Kiri. Karang na. Maado ng tako. Sasakit. Pwede pa nay. Salamat sa mga igsoon. Salamat sa mga igsoon nga nagmahal. Labi ng Kuromi. Ate Ali. Tanan sa mga igsoon. Salamat sa tanan sa mga pagmahal. Salamat po sa mga tao nga nadas kahangin. Salamat sa pagmahal. Maado lagi ko. Maado ko sa sakit. Happy birthday, Red. Happy birthday! Uyo pa sa. Happy gihapon Salamat mo. din tatay nanay. Hello, Eros Salamat din. Salamat din nanay, tatay, nanay. Salamat din nanay, tatay, nanay, day kayo. Kumani sila, wang pukuran din na ng kalimutan. Wow, Jaja, grabe ang pagampo sa ginikanan. Kay Dut, Jonas kasing-kasing, o ginikanan magampo upod para dyan anak. Narihila ka raw ka, nihila ko guys kaya yun. Karang ang paghihilag na yung ano karang may, kuhan ko. Nalipay Karang ka lang. nagkusabid, nalipay ko kay, karang naabot ko 33, tenis, kalimutan nandiya. Pisag na Kahapon kita ka dos ginoo nga mo, abot ko 100. Jago sa pa kong mutaas na gang kinabuhi, kaya lang may muhi din ng kalibutan na. Yes, Lord. I love you, ma. Amen. Happy birthday. Salamat, day! Salamat po, day! Salamat, day! Salamat din sa lahat! Salamat! Salamat sa mga Salamat, Lord! Kahilak punta daan eh. Mura man yung katulog, di tapakan. Pahila. Sige na, mga ano ta? Blow pa, day, blow. Blow pa, blow. Birthday to you. Blow, day. Kamu duha, day. Tabang isti tatiriday kay way hangin. Yehey. Dapat isa, day. Tapaysay. Tabangin. Dara, guys. Hatag ni Purami. From Ate J. May wow. Ani katuduan? Uy, agay. Sinatag niya Ate Janet? Yes. Salamat Ate Janet. Mahuli kang giingon. Ha? Nga na Miss Chris kuno ba? Alaga din nagsulo na kaspahon. Kaspar ba to? Shampoo o conditioner. Salamat eh. Damis among silingan, guys. Kay naghatid mig spaghetti og pansit og cake. Diya katong manok. Diya kay nakita mo ko dari, guys. Bawara mag sugtan matada ni mga jo ta. Ting tanem dito sa kaang ba? Lami ni taong binit, guys, na taong ang hatag baka danis maring lalay. Kapoy na ginagtambaw. Padugdugan pag-eskito sa opera. Dugat pa. Hindi matabang. Pero, Pwede ka ba rin mo nalos? Huwag dan! Tagan sa sila gwagdan nung. Gitagaan ko, guys, agapilan og kuan dia. Kamatis na nadji ko itanom, guys. Dapat kuan, guys, karabantus. Bawon sa nang kuan sa karabantus. Dag taong dagi kuan na daan, gilingin na daan. Wa man isud ang among gisidlan, pwede ra rin nakag-isud dari hara mo hugasag maadyo. Tanim ni na, guys, kit ra mo na magtanim na kudani. Ani tanang nang? Hay, salamat. Asa mo rin mo, nadaw ang uniform mo lagi mo. Birthday mang tire. Nagpuwa ba arong malipadan jud sa charot. Ala, nanak ko'y kamates. Haha. Dagko na daagang kamates. Lami guys. Sulit. Tamul. Ilang buwak dari, guys, nice. Okay. Nganad na. Di ada gizang kamatis kaya namunga naman. At pipino na. Aminin ko no, aminin. Hala, hampuong lagi kayo mong pipino nang. Ha? Imong kaya abunuhan ni nang? Di pa na.
Di pa ni. Kana kay itang tungoy talinis pa. Napa may mga tunok. Muhamis pa ni. Oo, kari pa nga. Ah, wala pang anak. Katong usay no, no? Uy, di anak. Ay, dako ay. Mating nga sis madupas ng lalaki kay kabuhian. Ay nag-umo ka bunga ay. Wa bitaw. Kaon ba si Pedro? Di day mo angay tiyo. Kang tayo sa tungoy di pa na puy. Di pa ni pwede. Kare. Pwede nang mo dako. Ang kanang may guwang sa. Kuyor. Hay hait sa ija. Arang haita. To mapi. Ituklak. Lami ni ka presko ay hermes gipalit. Gusto ni. Orang ka. Ay, wala lami. Sige. Dusili. Ngawit kay bata pa. Bata ba? Namunga na. Murag tao. Bitaw. Insay mo giabono dali nang. Di pa ni ingani. Di pa kamutaas pa. Madur man nga mamunga pud ni. Lagi mo. Kare. Kamatis. Pero munga na magija to ang lalay. Kamatis. Sabi ko namunga na kaisa. Wa naman tumakuan. Kita na yung nagharibis na gihatag. Hey. Oo. Ay lami Tag-off. Ay nakilawon mo ba? Wala na, patanin nito. Ang puong pagida si Bujas oh. Wala. Sibuo. Ah, kamati sa muna. Diyan lang salamat ka Jo.